Ma'am, pwede mangutana, ma'am? Pwede mangutana? Sir, Pwede mangutana? Asa dapit ang kwan? Kanang Argaw. nahan ka di sir. Unahan pa. Unsa na yung dala, ma'am? Talon sir. O tanong no? Talong. Talon, ay sari. Inyo ara ng tanong? Dili sir. Unsam din na inangkat? Dakan. Taga-asa man mo, ma'am? Tubod. Tubod. Da sa may bukid, no? Oh, dili. Si Bunga. Ya mahurot ka na ron og soroy siya. Urot sir, basta backlit padung si Mala. Maglakaw ra mo? Okay, bintahan pong maglakaw kay para masoroy ba no? Kana unsa po na day? Saging sir nga barbecue. Kana ko no bi papalita ta na. Tagpila. Hala. Gay ko duha lang kay kumurag akong 100 ra ba di ini? Ay sinsyo. Red. Sige. Wala sir. Duha lang kay murag ako na lang pod sa nabilin sa balay ba. Mao na ginay mong kuan ma'am trabaho kanang panindaan ng utanon. Mao gini sir kita po sa gagmay kung bata sir. Pilam day kabuk imong anak. Upat. Upat. Kani mo ning kamagulangan. Mura sir. Aw dagko na ding uban. Sige. Sir. Ay, sorry inday. Nabuslot man akong. Salamat kayo niya kinsay pangalan nimo ma'am? Joy. Joy. Ikaw inday. Guys, eskwela ka wala? Eskwela ka? Ano sir? Sige niya. Kapit naman orange. Okay ra to i-post din yung kuan. Ako nang yata yung sticker. Sticker lang sa kay wala pa man tay, wala pa ko na monetize. Ato i-post ning video, makita ninyo diha. Sige nga, ayo paningkamot lang gyud. Salamat oh. Siarog dili na mahurot rong adlaw. Yes ma'am. Okay, salamat. So mga kaigsuon no, nihata na unta ko og prank apan nausab og kalit ang akong unahuna kay naluoy ko ni Ma'am Joy nga naglukdoy taon og bukag nga gamay. Sulod ang mga utanon nga iyang tinda og kuyog iyang anak no nga nagtinda sa bug minantika ang saging. So ma'am sus murag ikumot nin taon akong dugan pagkakita ninyo gusto ta akong mutabang apan dili pa nako mahimo kay medyo alanganin man sa dang akong kahimtang karon. Base na lang sa sunod pohon kaluy-an ta sa Ginoo no. Magrasyahan ta niining atong vlog. Thank you kayo.